Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Sa pagkasawumsum na nangadto sa lanaw ang iyang mga tinun-an ug nanakay sa sakayan, unya nanabok balik sa Capernaum. Apan nagabii na lamang, wala gihapon mahiapas kanila si Jesus. Niadtong higayuna nagbalod pag-ayo tungod sa kusog nga hangin. Ang mga tinun-an nakagaod nag 5 o 6 ka kilometro sa dihang nakita nila si Jesus nga naglakaw sa tubig ug nakaduol sa sakayan ug nangalisang sila. Si Jesus miingon kanila, "Ayaw kamo kahadlok, kay ako kini." Nalipay sila nga mipasakay kaniya og diha-diha ang sakayan midunggo sa dapit nga ilang gipadulngan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa buhi pa si Jesus, naghatag na siya katingalahan nga mga timaan sa iyang gahom. Usa niini kining paglakaw sa tubig. Sa wapan niya buhata, ang una niyang gibuhat kadtong gi-multiply niya ang pagkaon tong 5 ka pan nga nakabusog sa 5,000 ka tawo. Karon pag panguli na nila ang mga tinun-an, nangahadlok kay kusog kaing bawod sa dagat, basig malunod sila, pero si Jesus nga wa mosakay kuyog nila sa sakayan, naglakaw ra sa tubig. Kining maong pagpakita ni Jesus og mga milagro, dili ni pasikat, dili sad ni pagarbo, kung dili pagtudlo ni nato aron malig-on ang atong pagtuo ngadto kaniya. Kasuway na ba mo og lakaw ibabaw sa dagat? Kasuway na mo? Karong hapon testingin ninyo og lakaw. Diha lang sa may sana dihang dapita sa sana silot, sana silot, salot ba na? Silot. Oh, na. Nao na to, mabalik pa ba mo dinhing buhi? Bisag way bawod. Ang pagtulun-an ni Jesus mao kini nga kon kuyog nato siya, kun naa tay connection ngadto niya, way problema nga dili masulbad. Og dili sa gyud ta mahadlok og mga problema. Kaning gitawag natog mga pagsulay sa kinabuhi, mga unos, mga balod sa atong kinabuhi nga mukuso-kuso nato usahay, di kita mahadlok. Basta naa lang tay connection sa Ginoo. Kana bang murag nindot ang atong relasyon niya. Musta man ang inyong relasyon ron sa Ginoo, nindot o bati? Sikat bang Ginoo sa inyo o ang cellphone? Kinsa may kanunay gitan-aw diha sa inyong balay ron, ang Ginoo o ang cellphone? Kinsa may kanunay gipaminaw, ang misa o ang TikTok o ang uban pa? May gani kay ang amo sa rong misa, ang ako sang humili, naasay nikugi og butang diha sa TikTok. Mo nang ako hinuon, naa na lang sa noon kong TikToker. Atud pas mga anang magpa-picture na ako usahay anas mga malls, hala, mao man ni ang pari nga TikToker. Nako, sa naman hinuon ako naman oy nag-TikTok ani nga wa man gani koy ngi ko kamao ana. Pasalamat lang pud ko, pero unsa maning relasyon nato sa Ginoo, kutob lang ta nang pag-view diha sa atong mga humili. Kanang maingon dayon, "Father, imong homily nanay millions ka view, ni viral na ka, Father." Kana kana mo atong ilhon nga maitag relasyon. Kanang magsigig ingon nga, "Father, follower biya gyud ko nimo," mo na atong ilhon nga maayog relasyon sa Ginoo? Posible na inidool nako karon bag-o. Ingon siya, "Father, magpa-picture ko nimo." Niya samtang nagposing mi dire siya, "Makigstorya niya ako nimo, ha." Niya paghuman nag-istorya nami, ingon siya, "Usa ka buwan pa kong ni follow nimo, Father, pero na-addict dayon ko sa pagsigig sunod nimo." Kuan na siya, matured na siya, pero basig manghod to nako. Usa siya ka kuan man tingali, murag usa siya ka negosyante, nasa siya mga anak. Nya niingon siya nga, "Ang ako lang yung nakuanan, Father, nanindutan kay naigo gyud ko nimo, nakaingon gyud kong sakit sad ang kamatuoran da." Siya, ang pulong sa Ginoo ba imong gipasabot nga naigo kayo ko og nausab jud ko, Father, daghan ko rog kausaban nga nindot kayo, pero niagi gyud ko nga gisakitan ko sa pulong sa Ginoo. Mao ako siyang gi-congratulate nako, "Sige, padayon, kay karon gisakitan pa ka, sa sunod lamian na ka nya, ini kasunod magsangyaw na ka sa pulong sa Ginoo." Unsa man dining maayong relasyon sa Ginoo, mga igsoon? Kana bang matakdan ta sa kinaiya sa Ginoo? Sa unang pagbasa, ang mga apostoles nga natakda na sa kinaiya sa Ginoo, nga mao ang number one nilang, ang number one nga gibuhat ni Kristo mao man ang pagsangyaw gyud sa maayong balita, sigig sangyaw. Na busy kay sila sa mga buluhaton sa pag-apod-apod sa mga pagkaon, kay wa lagi to sila na mga gitawag nato personal nga mga bahandi, ila nang iapod-apod, mura bag tigpakaon. Nahimo silang murag mga ginikanan ngadto sa katawhan. Nag-away naman ang ilang mga anak, ang katong Hebreo ug ang Hudiyo, mga pinulungan, nag-away naman. Ningon dayon ang mga apostoles, murag di na ni maayo nga ang atong focus mauna ang pagsigi og apod-apod aning pagkaon. Mawa na ang atong panahon sa pagampo ug sa pagsangyaw sa maayong balita. So kung matakdan tas Ginoo, ang ato ng number one nga concern mao na gyud ang pagampo ug ang pagsangyaw sa maayong balita. Dili ang pagpangitag pagkaon, secondary ra na. Kamo ron, unsa may inyong number one nga gibuhat, pagpangwarta o pagampo? Ako, ang akong number one nga gibuhat, pamaligyag slot. Dili ay secondary ra na. Ang akong gibuhat gyud, dupa-dupa aron makakolekta kwarta lang gyapon. Dili dili na mao, secondary ra gyapon eh ang pagampo, ang pagpakig-istorya ug ang pagpaminaw sa Ginoo. Kay di ko na buhaton, wa ko'y mahimo dinhi sa parokya, wa ko'y ikahatag nga maayo. Nganuan ang Ginoo ra may maayo. Muna inigingos Ginoo, pamaligyag slot, baligya dayon. Nya unsa may mayang balita ani nga kon mo palit mo slot, masuod sad mo sa Ginoo, malipay sad mo. Sige, ingnan ang imong tupad, ingna gusto ka malipay, palit og slot. Nya human imo sang silingan, ingna tiksi ba nga gusto ka malipay, palit og slot. Tanawa, di ba, malipayon? Tanawa ng sigig dawat og sweldo nga wa gyud mo palit og slot, sige lang yapong kutkots o, "Sus, kakuwang aning sweldo ha." Mo gyud na ila, kuwang kuwang. Tanawa ng sigig palit og slot, sama nang muduol nga rin ako, moingon gid sila, "Father, lipay kay ko nga nakapalit og slot." Pero diha say ambot tinarong baka tong iya gisugat ko diha tubang nga simbahan, ingon na siya, "Father, Usa ko tigpalit ni slot. Nako, kinsa may imungan? Sa secret ra na, pader. Ang sige ra jud kog palit ni slot. Nako, may noon. Siya, pader, kuwangan lagi ang tuition sa kong anak karon, pwede manghangyo ko nimo kwarta. Total sige bitaw kog palit ni slot. Tanaw ko sa naong ba na ko, dili ba gani? Unsa gani siya? Duda man ko ani. Mao to akong giingnan, isuwat lang ang imong gusto nya, butangi og mga supporting documents nya, human butangi imongan kay amo pa man nang ipa-investigate sa among in charge. Ah, mao ba, pader? Oh, sa sige, sige, pader, next time na lang. Ako, ah, duda ko ato, murag lain to da. Ah, kamao sa siya mahimog introduction. Dili unta ta magsigig pangitag kwarta sama aning atong mga scammer karon. Hasta akungan gamito na diha sa ilang pagpangilad sa mga tao nga mura kunuhay silag ako nya, lain og GCash number, lain og ngan nya, human magpakaaroning nun nga akong sekretary nya, human di ay pangilad. Ayaw na ninyo buhata, ayaw pangitaa ang kwarta. Ampo og pagsangyaw sa maing balita, ang maing balita sa gugma, sa pag-alagad, sa pagkamatinud tinud-anon, dili ang pagpamakak, ang maing balita sa pagtinabangay na. Salamat sa atong namalit og slots. Tagaan na sa tamorog update sa atong SBF dag. As of yesterday, nahalina na taog 15,424 ka slots. Oh, pakpak. Unya sa ato sang special slot nga GPHJ slot para sa atong pista, ang atong halin as of yesterday, 22,194 slots na. Oh, pakpak yapon. Pero katunga pa biya ni siya sa atong halinonon. Karon ra ba ni kutob na 29, napay 22,806 ato ning paspasan ha. Nya ang nipunit sa atong, ang ning apil sa atong kuan kaning 10 slot challenge, niabot na og 62 katao. Oh, pakpakan na to ang naha kaning 10 slot challenge. Moabot nig daghan na, musamot gyud ni kadali kahurot. Pero dali ra ning mahurot ang atong GPHJ kung manghatag tang tanan og magbalik-balik og hatag para sa kaayuhan sa atong mga katawhan. Kani magong pagsaulog sa pista, makapalambo ni sa atong relasyon sa Ginoo. Mo na abaga ni nato, wa ta dinhi magkuha og mga gitawag nato sa nga na hermano, hermana nga murag special ba nga mo angkon sa mga expenses. Kitang tanan mga parishioners online og ang territorial, kitay magtampo-tampo sa atong tag 100 pesos or more para atong gamiton sa pagsaulog sa pista. Kitang tanan maoy hermano og hermana, magpakita ta sa atong dakong gugma ug pasalamat sa Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer niining daghan kay mga grasyang gihatag nato kining atong mga kalambuan dinhi sa parokya ug sa mga lain nga mga kalambuan sa atong tibuok simbahan nga kita mo'y nakatampo sama sa pagkatukod sa Kapilinya di Fatima dito San Remigio, pagkadakong grasya alang sa Archdiocese sa Sugbo ug sa Pilipinas ug sa Asian countries countries nga naa na tay sentro nga replika gyud didto sa Our Lady of Fatima Kapilinya didto sa Fatima, Portugal. Kita ana mo'y nakatampo sa atong paghigugmaay pinaagi antong slot-slot. Mo na doon na tay rason nga mag malipayon, pero di ta mo focus diha sa mga pagkaon. Ampo gyud og relasyon sa Ginoo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa toy atong tubag sa tubag nato sa Salmo? Ginoo, ipaabot ang imong kaluoy diri kanamo. Kanus amo abot ang iyang kaluoy? Kung kita Nagsigig ampo, sigig sangyaw sa maayong balita. Manindog ta.